Maing buntag mga kaibigan. Ako ning graduan ang ako nga pura kay para nga ang mga kanding nako dili makagawas kay na ako'y lakaw. Dili ko ron maka panugway sa ilaha. Ako ra sila nga hatagan unya og lawg nga akong siraduan kay para nga dili kagawas gani unya dugay ko mauli delikado man ang adto sa karsada kay sus naanabi ako'y kanding nga naligsan mga kaibigan 14.5 ka kilo to mga kaibigan. Laki turo bisaya na bisaya hinuon pero anugon kaayo mamatay lang sa walay hinungdan ba walay o dili gyud importante dili unta gyud panahon pa nga siya ihawon o kauli na pud ko mga kaibigan.